Amen. Ngari sa ta sa Salmo 91 versikulo 14. Ingon ini. Ingon siya. Tungod kay gipahiluna niya ang iyang gugma kanako. Busa ako magaluwas kaniya. Inalan di ay nga ato siyang suklian ang gugma. O man nagipangita sa Ginoo nga igugmaon nato siya sa tibok natong salabutan, sa tibok ng kusog ug sa tibok natong kasing-kasing. Kung buhaton na sa tao, bato pa sa itong Ginoo sa sulat ni sa Salmo 91:14, iyon ang kasulatan, kung ipahiluna sa tao ang gugma ngadto sa Dios, iyon ang Ginoo. Busa ako magaluwas kaniya. O nindot kay Sara sa Ginoo, luwason ta niya. Nang pagluwas baya sa Ginoo, dili baya kay sa espiritual lang siya nagsaad ba kinabuhi nato gyud. No yun ang kinabuhi bisan dis kalibutan luwason ta niya. Sama sa mga pangitabo sa unang mga katawhan sa Israelita nga una mga katawhan pili sa Ginoo, sila sa tanan nga mga naagyan nila nga mga katalagman giluwas sila sa Ginoo. Unya ang nakanindot pagida kay luyo siya kinabuhi nato ning yuta duna pagisig isaad nga walay pagkatapos nga kinabuhi. Muna nga ang ingon ang kasulatan, kung ipahiluna sa tao ang iyang gugma ngadto sa Dios, ingon ang Ginoo, busa ako magaluwas kaniya. Ingon ang kasulatan, ipahiluna ko siya sa itaas tungod kay naila niya ako gala. Ha, diba? Ipahiluna sa itaas dito sa giharian sa Dios. Nindot kay na, no? Muna nindot kay nga saan sa Ginoo mga igsoon. Sa 15, diri kanako magatawag siya o ako mutubag. Kanako magatawag siya o ako mutubag kaniya. Ubanan ko siya diha sa Kristyanan. Akong luwason siya ug akong pagkapasinugan siya. Oh, muna isa sa Ginoo. Bisan sa Kristyanan, ubanan ta sa Ginoo. Ang ato lang baton mga igsoon. Inanglan ang kaayo sa Dios ngayang gihatag kanato mga igsoon ato kini suklian sa daghan nga mga pagpasalamat. Amen. Amen. Palakpakan tong Ginoo. Niya pa. Niyo pa ninyo sa verse 16. Akong pagkatagbawon siya sa taas nga kinabuhi ug akong ipakita kaniya ang akong kaluwasan. Palakpakan tong Ginoo mga igsoon. Ano siya ang gisulti sa kasulatan? Tagbawon pa kita. No? Una nga, makikita ganit ang mga lagas, mga batanon karon, kamong mga batanon, ay mo pagkulog-kulog ng mga lagas. Kay, kung tagbawon ganita sa Ginoo, o taas ka kinabuhi, malagas kita. Pero di ganita tagbawon, di kita malagas. Moratas kamong gayba nga, gilaktaw hinoon pagkuha. Ginarkong pulong. Imbis alas guwang to. Una siya mga igsoon nga kita karon nga nakaduom sa pulong sa Dios. Kinahanglan nga atong buhaton ang pagkataha sa Ginoo. Unya ang pagrespeto sa bawat usa ka tawo. Muna siya ang importante. Ang pulong, ang kasulatan, mao kini ang nagmaymay nato. Dili ako nagmaymay ko dili. Igo na po ko nagbisahin ini. Ang makahibalota sa balaod sa Dios yang gipaabot diri nato. Amen. Kay ang nakasulat sa Ecclesiastes 12:13, ang katungdanan sa matag usa ka tawo mao man ang pagbantay sa sugo sa Dios. Nya usaw man nato pagbantay kung watang hibaw. Ada? Kinahanglan gyud ni nga mahibaw-an nato aron mabantayan. Muna nga ang Ginoo nagtawag siya og magmagwali aron ikasugilon ang may balita ngadto sa mga tao. O ang kasuguan sa Dios aron nga mabantayan sa matag usa ka tawo. Yo sa may bantayan og way gisugilon, di ba? Muna mga igsoon. Muna nga diri mataknaa iyon sayran ang pulong sa Ginoo nga may sagod ang Dios diay. Kung ang usa ka tawo maghatag siya magpasalamat sama ni Tatay Susi. Tigulang na siya. Nakadawat na siya og punos sa Ginoo. Ingon si Mr. David, Ginoo, ang among niyon ay si David nga Ginoo, ang among tuig si Tinta. Pwede na may mamatay. Oh, kasi sulti na. Si David,
Kung laksi gani amon lawas maabot ni Kuchita. Niyo si David. Unya karon kan tatay, pila naman ang iyang gidan. Niabot tag lubinta. Pila na iyang bonus? Ha? Lubintay ono ina. Ha? Pila na bonus niya? 80. 80 lubinta. Nagdawat na siya og bonus. 20 katuig kan tao matupod ni David. Inabot og 70 pwede nang matay pero lapas na abot na gitagaan siya bonus nga. Ha? Pwede na niya, payon pa ginanatos ginooron nga, masipag kaluyan, tagaang pagkapiskay. Ha? Kaya yung una makatawan ng igsoon, milagpas mag-iusag sa gatos. Ha? 120. Agwanta lang kita. Kaya tao, tigulang na gani, doon na ginay, mga kaluyahon, na pa'y buton. Ay lahi man yung atong material karon. Ikumpara nga to sa mga kalaksan sa mga panahon nga wala man to sila kakaon ng mga kakadong medisina. Si Moises, 120 ang iyang edad, gikuha siya sa Ginoo, pero ang iyang kusog, gikan siya pagkabatanon, hantod nga may abot siya 120, gikuha na lang siya sa Ginoo, ang iyang kusog, wala gid maiban. Ito na, naibalo kita nga walay tao dinhi nga mulungtad, tanan mamatay gyud. Muna kay hinungdan nga maningkamot ta ang matag usa ka nato sa pag-alagad nga matinud-anon ngadto sa atong Dios aron makakaplag usab ta sa iyang gisaad nga kinabindayon. Kay kun dili ta maningkamot ug ato lang kining baliwaon kining iyang mga pulong dili nato kinabuhi diha sa pagkamatinud-anon sa kinasingkasing nga pagkinabuhi, mga igsuon ang Dios nagsaad gyud nga silutan gid ang tao nga wala magtuman sa kabubuton. Amen ba? Dalay ng Diyos ning kabuntagon nasa tan atong tema dinhi sa Korinto. Ako ning basahon mga kaigsuonan, nya pagkatapos ako ning hatag ngadto sa atong mga kaigsuonan nga magapaambit usab nining mga mensahe. Dinhi sa Korinto 4 matud pa dinhi naguluhan kini ang pagpang-alagad sa mga apostoles. Mao kini siya ang uluhan. Gisugod na to dinhi sa 11, kutob gini siya sa 16. Matud pa, ang tud ni ining takna akaron, kami mga gutom, ug uhaw, ug walay mga sapot. Ug matud pa, ginagdagmalan kami. Ug kami walay kaugalingong mga pulianan. O kami nagapudlay matud pa sa pulong nga nagabuhat ginamit ang among kaugalingong mga kamot sa diha nga pasipalahag sulti kami manalangin lang, sa diha nga lutoson kami pailob lang, sa diha nga butang-butangan kami matud pa magipakiluoy lang. Bisan gani ang tod karon kami gipanag-isip man ingon nga mga hugaw nga sinaplig sa yuta o kinahig gikan sa tanang mga butang. Ha? Matud pa sa pulong sila karon hantod karon ginaisip kini siya mga kaigsuonan, mga kaagi kini siya mga apostoles nga angayan usab nato nga pag-aawaton sa pagkakaron. Kanang gitawag og pagkaawat maawaton, sundon ba ang ilahang mga gipambuhat. Mao kana siya. Matud pa sa 14, ako wala magsulat nini aron sa pagpakaulaw kaninyo, kundili aron sa pagtambag kaninyo. Ingon nga akong pinalanggang mga anak. Ha? Kay bisan pa kung dili maisip ang ginaghanon sa inyong mga mag-aagak diha kang Kristo, dili daghan ang inyong mga amahan. Kay ako nahimong inyong amahan.
diha kang Kristo Jesus. Pinaagi sa maayong balita. Busa ako magaagda kaninyo nga magmaawaton kamo kanako. Mao ni siya ang mga isulti sa mga apostoles. Nga na pagimportante gayud sa matag usa kanato nga magmaawaton usab kita. Sibo sa gitudlo ni Kristo ngadto kanila ug ila usab magitudlo nga ni kanato. Dili nato pagbuhaton ang mga supak sa gitudlo nila sa mga apostoles. Ang gitudlo nila kanato nga napaka-importante nga kita makinabuhi diha sa pagka-Diosnon, pagkamasundanon, pagkamapimbusanon, pagkamahigugmaon. Muna siya ang gitudlo sa mga apostoles. Nga gitudlo usab sa Dios ngadto kanila. Matud pa dugang ini ang Salmo 94 naggisulti. 94:11 ngadto sa ubos nga mga bahin. Matud pa si Jehova nagasaksi sa mga hunahuna sa tao nga sila mga kakawangan lamang. Bulan ang tao nga imong gikastigo o Jehova o gitudluan mo gikan sa imong kabalaoran. Bulan ang tao. Kung doon na may mga pagsulay nga maabot sa itong kinabuhi, mo bitaw ang apostoles nga miangkos. Ini nga paong nga mga paglaom mga kaigsuonan, muna ilang ikuptan. Ini nga maong nga paglaom, sulti sa Dios, ikaptan ni nila. Bisan pa tamayon, baby ayon, butang-butangan, apan wala gi sila mawati o kadasi. Nga naman, tungod kay gisunod nila ang gitudlo kanila sa atong Ginoong Kristo. Nga mapausanon bisan unsa mga paglutos, mga pagtamay, pagbaby ay okay lang. Kay dili manggod tao ang atong gipahimuon. Kung dili sa tao ang magluwas nato, kung dili ang Dios. Matud pa sa ubos nga bahay. Aron sa paghatag kaniya o pahulay sa mga adlaw sa kagul-anan. Hangtod nga malukot ang gahong. Makalot ang gahong. Matupa. Hangtod nga makalot ang gahong alang sa mga dautan. Kay dili isalikway ni Jehova ang iyang katawhan. Ni pagabiyaan niya ang iyang panulundon. Matud pa. Kay ang paghukom magabalik ngadto sa pagkamatarong. Ug ang tanan mga mangilad sa kasing-kasing magasunod niini. Ang tanang mga magilad ug kasing-kasing ang ilang gisunod mga mangilad dasar. Apan kita nga gipanagtawag sa Dios, gisaaran kita o kinabinggayon. Muna sa hinungdan nga kita maningkamot. Maningkamot sa pagsunod kung unsay gisulti, sundon. Magpailo. Kung doon na may mga pagmahay, magpinaselo ay ingon ana siya. Ingon ana ang gitudlo sa mga nahauna nga mga apostoles. Kay sigun sab sa gitudlo kanila sa Dios. Mga igsoon, ako nang ihatag sa atong mga kaigsunan nga magpaambit usab